Drama presents Handumanan So Ka Awit. Mayong adlaw kaniyong tanan nga mga sugig ting pabinawan ni Handumanan sa kaawit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Tawgan ko niyo sa pangalan nga Jared. Apan sa di pa nakusugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, padaw pagtugtog sa awit nga naguluhan, We Could Happen. Ano pa da siyang kaagi karon mo kining usa ka lalaki nga nagpuyo sa Danau City, Cebu. Nga ito magtatampo, nagdasingan nga Jared. Jared, pasaylo ako. Hatagi kong laing chance, please. Maluoy ka. Kalpihag ni mo, Charmin, oy. Ako ro, huwag ko magdahom. Nga sa atong relasyon, ikay magbinuag doon kay babae ka. Usap na pagkuhan ako ni mo. Nga naman siya magagbalik-balik kong pasakit na ako. Doon na mo kinabuhat ni mo? Jared, wa. Wa kay pagkuwang na ako. Hinaan ako ang diferensya. Jared, please, masaylo ako. Hatagi kong last chance. Last chance. Kapila naman ni Charmin. Ha? Kapila naman eh. Nga mga ikag pasaylo na ako, himan-himan pa, magbinuang ka lang gihapon. Klaroon to ko, dibi? O sa maginay ko para ni mo? Gihimo lang ko ni mong duwaan? Jared, sorry. Sorry. Okay. Pero inunti ka. Sorry po, Charmin. Pero puno na kay ko. Sakit na kayo. Magbuwag na ta. Kalimti ko, kay sugod karon, kalimtad rasa ka. Ma, mulakaw ko. Unsay mo lakaw ka? Nga muanhi man tong imong ex nga si Charmaine. Ha? Si mo ani? Muanhi lagi, kay ni text man to na ako. Kapuya sa di mo, oy. Ikaw ba sige magkag-entertain na niya, oy? Nahagbay naman yung nagbuwag, ana? Ay naunsa ka baya, Jared, oy. Nganong dili man nimo pasayloon ang babayhana. Nga nagmahay naman in tao ng tao. Nagmahay, ma? Nga naman day, ma? Doon na ba day magmahay, magbalik-balik ang sa? Oh, Jared. Basta, ma. Ayaw na ko pugsa para na niya. Di na ko gustong naapa mi koneksyon. Uy, ano may nanawag ni mo ba eh? Panaway, kitsa mo sada. Ha? Uy, kiritsa ba ya? Ako sa tubagon? Sige. Hello? Oh, mana ka? Sige. Anaunti ka. Kay bahala god kun asa mo gusto? Lagi. Butex ko nimo kung padong na ko, ha? Okay, bye. Kuyawan ng amig ko na ko eh. Sa kinsan ng babae na. Siyempre. Ay, Ikaw ko na single, be. pero grabe naman sa nang imo ba yoy. Nagkadaghan naman yun ang imong babae yoy. Unya, di na bagyan ni mulungan kung di ni mo makuha ang ilang pagkababae. Siyempre, bay. Sa una bitaw nagtinarong ko, ako may binuangan. Mas may pag di ta magtarong. Oh, bay. Ikaw ba, Jared? Naunsa ka naman, uy. Tagdugay naman kaayo kang muuli. Sige naman lang kag ingon, ana. Ay, naunsa man ka, ma. Unitawag ko. Magtagbaw ko.
Basin bayag unsay samputan, ana ha? Dili man unta kaingon ana katong uyab pa mong Charmaine. Nasad, balik na sa dana. Anak, pagbalik na lang lagi mong Charmaine. Dahil palgod, ma. Ikaw ba? Anong ganahan mo dyan kay katong Charmin, ma? Ang kay gawas nga gwapa siya. Buutan og manggihuna-hunaon kaayo nak. Buutan yun, ma? Uy, bebe, kung buutan para siya, kami unta, hantun karon. Aw, manggihuna-hunaon na lang. Muhatag baya gito kwarta nako nak. Maura yun na imong giapas, ma? Kwarta? Pastilan ba ya? Ay nak, sige na good. Pagbalik na lang good mo. Dahil ko, ma. Gusto na nandagang chance ka kung gihatag niya. Unya, iyalag yung sikan. Oh, Jared. Maayo! Uy, kasayo ba aron? Kinsa man kaharon? Ato ako no, ma. Maing adlaw, te. Taga-dili si Jared. Oday. Ngano di ay? Unsa may imong tuyo? Ko, ante, kanang... Gusto ko nga, ako lang makiksulti niya. Mama man ko niya, day. Pwede Sure, lang ani pero- ka musulti na ako. Ma! Kisa na siya, ma? Ambot lang. Ikaw man mo igipangitaan eh. Ha? Hi, Jared! Nalimot ka na nako. Ha? Ako ni Uy, si Stephanie. Ito yung pagod. Kaila ta? Hala, Uy, grabe ha. Nahibaw ba ka nga akong ginigipangita yung gipuyan? Ginig-anhin ako, malimot lang di ay ka. Oo, lagi. Kinsa lagi ka? Doon ay nahitabo na to. Ah, Og mabdos ko. usa to gisulti mo? Oy, Jared. Unsa good ni? Paklaruhan na siya, oy. Tiwa ko maghimo-himo, uy. Jared, doon ay nahitabo na to. Nagtuo kong dili magbunga to atong gibuhat tungod kay kausama lang ta mahitabo. Pero kay wa magikutong haisa kong binuwang sakit mo nagduda na ko. Ug nagpalit gid kog piti aron ako masiguro. Ug ni aga ni o dana ko ang piti. Positive gyud. Oy, hoy, day. Tingalig nagdamgo ka lang. Wa man gani makaila akong anak nimo. Ti nakasiguro gyud kong iya gyud ni. Jared, please. Kalago din ako mo ni. Kadit, pwede bang istoryahan tao na ni? Oh, Jared. Mama, pasag dila sa aming duha mag-istorya, be. Kanang kabilang duha. Unya, humanti ka gipatanaw sa tong picture nga natog ka. Ito o na ka nga doon na ginahitabo na to. Husto. Nahinumdum ko ng gabi una. Hubog kay kuana. Yes. Og naila-ila ko nimo sa bar nga imong giimnan ana. Wa na ta nagkastoryag balik kay nibiya man dayon ko. Gibiyaan ti ka sa tong gi-check-inan. Oo. Karon nga naa naman ti umaabot nga anak pohon. Unsay plano nimo? Kadit, Ragod. Stephanie. Stephanie, ito nga mo, no? Oh, Usa ko man ako pagsiguro nga ako gay amahan ang imong gisabak. nakasiguro ko. Tungod kay way laing nakahilabot nako. Gawas lang nimo. Unsa? Siguro sipat kog naong si among tanaw. Nya. Medyo may pagka-liberated sa ko kung manamit. Pero dili akong klase sa babae nga magpataka lagdasmag. Ay, nasayupan ko. Nagpadako tungod pag sa akong kahubog atong nga time. Gustuhon ko man nga, dili ka sa mukon kay makawaw sa biya kay sa kong part. Tungod kay babae ko. Pero kinahanglan pa hibawon ti ka. Tungod kay may katungod ka. Stephanie. Dili ko mag-expect og bisag unsa gikan nimo. Gawas lang gid sa pagsuporta sa atong anak. Ni kasapaan magkukog maayo nila mama papa ani. Kaya wa ko na ko'y gipakita ang uyab nila pero namabdos ko. Mao, please. Bisag sa ako talaga, anak. Unsa? Gipalayas ka sa inyo?
Jared, please, tabangi ko. Maglisod pa manggod ko, labi na karon nga maabdos ko. Saon ni lisura biya ni? May tagsugod si mama nga ato ka dito sa amo. Saan ako? Kung mga anak na ni ako, mahawa ko sa inyo. Hangyo ko lang. Bisag karon lang, mitras gasabak pa ko. Unsa? Anhin na nimo papuy ah. Ma, sige na lang good. Imo biya ng apo na iyang gida. Ay, nabuang ka na gyud, Jared. Daan pa gyud ko anang imong tagdugay nga mauli. Unya, nasayop ba ko, ha? Tanawa ro kung sa'y nahitabo. Pasensya kaayo. Isaad ako nga mutabang ko sa mga buluhaton din sa bahay ninyo. Bisag karon lang, muhawa raw niya ako kung mga anak na ko. Ay. Jared, maayo kay niabot ka na. O bitaw, saman, nanay makaon? Ay, oo, oy. Wait sa ha, karanti ka. Pag-ilisa dito ka. Tingalik sigot ka na imuloy, oh. Sige. Sus baya, feeling asawa. Ma, Aha, ka ba isa? Kinsagoy to magdaom nga, mamahimo na di kang amahan. paglagi bay? Gawa nga bitoy. Unya bay, mahog naman ginabay nga magpuyo na mo ng Stephanie. Wa day chance bay nga, magkakamo na lang. Ha? Sin magkakamo? Oh, magkamo na lang ba? Ambot ba yoy? Kiring ra ba kay siya? Char, caring gida. Pero nasayod ko bay. Nga, bawas na sa daniyas kung pagpapuyo niya di sa amo. Oy bay, wa ta mahibaw oy, basing ganahan gina siya nimo. Bay, Ay, maayo kay nasuroy kag balik din hi Charmaine. Ganahan, gid kaayo ko nimo para sa kong anak, oy. Hi, tita. Kumusta? Ay, okay ra. Ikaw, ay misamot ka magkagwapa, oy. oy, anong naaman ka din eh? Jared, unsa ba? Kawa ba nimo'y batasan? Pagpakita ko respetar sa imong bisita, be. Stephanie, pagdag-snack din sa atong bisita, be. Ate. Ma, uy, kila ka? Mo, uy. Sulti ko sinuod ko noon siya ka. Di ba ako nagkila ka? Nayo, dagko king luha ni mo. Jared. Naibaw man ko pa nga. Wag yung chance ka magkakita. Gupahadi sa imong ex, no? Sige lang. Doon na lang kabuhan mga anak na ko. O mupahawa na ko din sa inyo. Salamat. Stephanie, Jared. kung tinuod, wala ko makasabot kong gibati. Kung aton lang ka ng tinudon, may chance ba ko? Jared. Pero imong mama. Ay, kabala ka. Di makapangilabot si mama na ko sa akong mga desisyon. Nabinigyan kung unsa may akong gusto. Ang di lagi siya magkapangilabot na to, magpakasaltan to ha. Jared. Manangita si mong maginikanan. Huwag ato silang inon nga, magpakasaltang duha. Jared. Nagpakasal gid may Stephanie. Ug ako magmahay. Kay gawas nga buotan siya pag-asawa, mapinanggaon ug responsable pagid siya. Ikabilin pagid siya bahay. Dinhin nilang kutob
Daghang salamat, Aremen.